Salidang Star Wars The Force Awakens, gikab-ot sa ilang billion-dollar mark kagahapon ug mikita og $1 billion sudlang sa 12 ka adlaw. Naunhan sa Force Awakens ang Jurassic World nga mikita sab og bilyones sudlang sa 13 ka adlaw ni adtong Hunyo ning tuiga. Mato ni box office analyst Paul Dergarabedian sa Rantrack nga mind-blowing ang nahitabong kita sa Star Wars sudlang sa 12 ka adlaw bisan pa man nga wala pa kini officially nga gipakita didto sa China, ang second biggest movie market sa tibuok kalibutan. Misunod sa Star Wars ang comedy movie nga Daddy's Home ug milanding sa ikatulong luna ang Salidang Joy nga gibidahan sa sikat nga aktres nga si Jennifer Lawrence. Misunod sab ang Concussion, The Big Short, Point Break ug pinakaminos og kita ang The Hateful Eight.